Hold up ni. Ayaw glihok kung di ka gusto mabangag di mong kilid. Ay isog day ka ha? Sobra na makay ka! Ikaw kawanaa ka ha? Wala na dyan kay rimit-rimit sa kwa. Pila na kaswilduhan ha? Manaagin ni mo eh! Asa na imong swildo di ay? Ikaw buknoy ha? Dako biya kag swildo karong bulan ha? Naku sali ka! Gingnan na bete ka ha? Ngawa ko'y swildo? Saan di ka nga sundalo? Tao-tao ra? Kapila na magagingnan! Nga mo duty ra ko para sa sambayan ng Pilipino. Ah, so libre ra? Buknoy! Wa na libre rong panahon ha? Sa bahay yun ni mo oy! Usay gud gusto ni mo nga buhaton ako. Wa na ko'y pang Shopee ha? Wa na pug ko'y pang makeup? Pang hold up dito! Ah! So gusto ni mo pagamiton ako ang power of the Philippines para lang mong hold up? Maunay gusto na ako gamitan ang utok nimo. Sige! Pasalamat ka kay Labti ka. Buhaton ako na para si Muha. Akong armas! Kagamay ba na magkikuha? Di nakapatay tao! Unsa gyud ay gusto nimo? Ang shotgun, igawas! Paghuwat diha! Kining asawahan ni ba? Urag yabosaran niya kung power yun. Oh, Dara babe, kaning duha mo'y dala para sureball ang kwarta. Good! E pa-hold upon makako nimo. Wes, so good karon. Pang-hold up na ko perme. Aw, dapat lang ka. Wala yung kay rimit-rimit na ko bisag piso. Sige, sige! Kaya mo pasin ako. Oh, asa man ka? Unsa may gamito nimo? Ay, ang armas niya ay. Oh, Uy! tangaa gyud nimo oy. Wa pa ganita kandam, gitsa na nimo. Lakaw na didto ay nasigdahag istorya. Panghuldak na. Karon, niabot sa yung panahon nga magamit na ko akong powers. Uy! Murag na ako'y target ron. Hold up ni. Ayaw glihok kung di ka gusto mabangag di mong kilid. Sir, nakay piso sir. Nang hold up gani ko kay wako kwarta. Sir, maluoy ka be, wa na ko'y pampalit og maintenance. Ay nayati na ni. Ako'y nang hold up. Ako naman siguro hold up po naman eh. Sir, di ka maluoy og PWD sir. Grabe naman ikuanan niyo eh. Luya po din ni mo eh. Sir, bisag pang maintenance lang yun sir. Luya naman po din mo na eh. O naging na nagatiman ni mo. Sir, wala na ko'y pamilya sir. Sige, sige. Ako na limatag ni mo. Ginoo ko, bisa ko ibang hold up. Ako naman nag-hold upan. Sir, salamat kayo ha, bisag gamay lang yun. Dong, ipalit pilig maintenance si mo dong ha. Sige na, lakaw na, basig mahinaykan pati ka. Salamat sir. Uy, po ni bataan niyo eh. Kwarta-kwarta. Yati, to hold upper po di ay. Yati to. Karon, iinagin ni pwede. Di na ko maluoy. Paitan ang ginabuhi. Wala na kong katag-kwarta, yan ako gibulagan. Uy! Siguraduho na gina ko ni. Kay murag kwartahag, purma. Karon ka. Sir, masa may sir, pasabda ko sir. Grabe buluka yun ni mo, wa kay mindset. Hold up ni. Sir, maluoy yung taon ka sir. Kabalo ba ka sir? Nanapod niyo? Usa naman po din na. Sir, problema pa ko. Nidugang pa yung kagibulagan ko kuyab. Ay, problema na ni mo na. Problema ni mo, problema ha. Kay naapo kay problema. Sir, maluoy ka sir. Ay. Naanapod niyo? Maluoy na po ka ni. Buhatag na po ka ni. Sir, ikaw rin makatabang sa kwa sir. Kabalo ko nga, nakayutang kabubuton. May stress ko ng trabaho ah. May pagwa ko ng hold up. Sir, kanang nakakagamay kwarta na sir. Kay ihatang na ko sa kunguyab. Kay para dili ko niya bulagan ba? Kaluoy ba ni mga tuhanan ni oy? Usa man gwapa ni mga uyab? Kay worth it na ko ihatag. Sir, murag si Aramina sir. Mauning naingani ko. Uy! Kalami man diyan na. Ay kabala ka. Pero kuha akong ninong ha. Pero, matag na sir. Ay, ariyak kay kang nang. Bastro konti karon. Sir. Damage sa pod. Sir,
Salamat, sir. Unta, kuhaon na ka ni Lord. Uy, yaga-yaga niya, pag-una! Sir, God bless you. Unta, magbag-o na unta ka, ha? Uy, ginoo ko, kanusapan ba ako makakwarta, ne? Ako may napangwartahan, ano na, ne? Bisa ko yung hold up. Ako na hold up ni noon. Oh, unsa naman? Nganong mura na makagnapusan diha? 9 Unsay na entonces? Wa ka kakwarta? Nakakwarta naman ako, babe. Ako magipangwartahan ni noon. Unya karon maghilak-hilak ka? Kay ngano naluoy ka? Kailangan man, babe, no? Nga akong gi-hold up naman ay kapansanan. Nga nangayag pang maintenance niya, hatag na lang ko. So karon nangati ka sa kuha nga wa kay kwarta. Babe, nangati. Oo. Ambi para gunang pusil nimo. Murimit ka? O pusilunti ka? Uy, yaga-yaga niya. Basig nagtukag di ko musukol. Ay, musukol jud ka? Musukol jud ka? Ay, nga nung digod. Kisa mga para di suklan. Ay, isog day ka ha? Sobra naman kay ka. Unya, musukol-sukol ka pa? Hindi ka na namiminaw sa akin. Sumusobra na ka. Bakit hindi ako susukol? Pinabubunog na ako. Ay, gahi yun ay kag ulo. Glagot ako kayo ni mo ha. Uli. Wag kay pulo sa wanakan.